Tika tilaw ano kayo. Humukot ng ganyan niya. Sig tilaw ba? Hoy! Good morning. Oy, it's nice to see you. Nga naging nana ka. Okay ka na yung game mo, mang. Relax lang ka diha. Ako kay bahala. Gluto sa mga kon. Ha? Oh, shit! Gobi. Paningot tugod siya. Ginina ka na siya ba? Ay, sige. Oh, hingit-ngit ka. Ibilin ko si mo ba? Workout. Kada ni mo. Oh, wait, bay. Oops. Relax pod. Diet ka? Ha? Diet ka? Mag-diet. Okay, relax ka diha kay magluto sa ako. Magkuha ng gulay. Magsalad ka gulay. Ha? Okay ka? Salad ko gulay. Okay, salad lang ta gulay. Bantay lang ka ron. Pag-diet mo ka. Okay, sige. Very good. Pag-diet kaya akong suluhon ako ni. Actually guys, ay nag-diet na siya katong pag-uli na mugikan og balitbog. Wala pa 1 week kay na-realize niya dito nga nidako na daw siya maayo kay dali na daw siya hangakon. So karon testingan na to. Now. Testingan na to karon. I-challenge na to na siya kung madani ba siya niyang giluto. Tanaw na to kung epektibo ba niyang diet. Kung dili ba siya madani. Gulay-gulay day ha. Diet day. Sige. So guys, nagbaga na nga itong guling. So siguro ako sa ay drink ako. Ipahatod to itong sugbaon. Tuon sa ako siya. Ay! Liw, gato na ng kuan ba? Kanang bawal ng pink. Dari sa gawas. Ngayon, kikapoy nagsulod-sulod. Perfect! Pagyap mo ka na human diya. Gabi human na eh. So mga luya na mga undang na diya. Wala lagi na pag-asa. Butang diya, butang. Lami na. Sugo nag-aso. Lami na kay guys. Tanaw na to. Siguro ano po na to siya dari kay ulang man tag kining kadong tong na kay wala nga gihatod ang tong. Ay! Paliw ko sa kuan bitong. Wa man mo gihatod. Aw gi apilog dala. Ikuan dere be ihatod dere. Butang diyo. Paliw ko sa paypay we. Ay, mayroon ay. Ikuan dia lang butang silid. Grabe ang naong niya. Kaluoy na lang gyud. Diet pa more. Ay mag-vegetarian na day kay. Mana kag-exercise. Paway sa dia. Mag-vegetarian day ka. Ako lay mukaon na ni og karne og gining kuan. Kami lang doon AJ. Mukaon. Ano subang sa kapon? Suba ko. Doktor na jod. Tanawan nyo kayo humot kayo. Kalami. Tapos tangan day pipino, lamas. Radish. Ay! Leo suga brebe. Ikaw ka na ni Bi? Ikaw hiwa ni Bi? Ikaw hiwa kay init akong kamot. Di mo pwede magkuhan ano? Di nakakuha naman ka. Unsa ni nakapahuway na bitaw ka. Di pwede pasma kung kamot anak. Napukoy himuon, napukoy kuanon sa computer. Hiwa-hiwaan lang gagmay kay butang niyo. Ngin kuan. Salamat. A few moments later. Tanaw na to be. Very good. Ato tilaw kita. Natan. Pagkagwanta, diet pa more. Sabi mo, higita kaya na yun. Tika tilaw ano mo? Humukot ng ganyan niya. Sig tilaw ba? Hoy! Ano ang vegetarian pa more? O diba? Please, because! Huling-huli ka sa CCTV. Isang aktres, huling-huli sa CCTV. Na kumakain ng karne, kuno, vegetarian daw siya. Ay, punahot da. Ako, Bi. Sumnumbi. Ano, Bi? Mana tila naman to duhar man kabuok. Di man makaguba sa diet. Ay nga, los ni mo ay.